Magpadagat na punta pare ko pero this time dili na ta masiro. Kay diri nakakita tagtamaon ko gita. Paksit pare ko ako na lang gitirahan ay. Pwede rin ni dakpon pero ako na lang gitirahan para di makabuhi. Ubay-ubay gyud pa mi kuha diri salamat Lord nakachamba. Pero wara gyud niya mo kuha. Sa usa na mo kakauban. Grabe kuha kinadak ang kubutan. Grabe idol oy. Kisi-kisi na po ng bahoan ni bagong dinungag. Kisi pare ko mo na kuha. Niya. Sus! Mana na punta pare ko Lingi na nagnaon ako. Karong gabi na pare ko mamana na punta. Ani na punta sa Panglao pare ko uban na to dira si pare ko Jijim, pare ko Minggoy, si Boss Eric. Manggamay na sa eksperigan dira sa Panglao. Ug uban sa na to dira si pare ko Tata. Ug si pare ko Neri. Wala siguro na nanghin sa pares baka di man mulingi. Hadlok masakpan. So yang kauban daw kamurag nag-una-una wa man diri So saw na pare ko Let's go pare ko mamana na ta. Unang kuha na to diri kanang isdas bato. Nganong gitawag man isdas bato? Alangan na man siya napuyo sa bato. Logic ka sa pagbugo ni mo Ug ang ikaduhang kuha na to diri kaning danggit. Puksit. Nganong gitawag man nagdanggit? Nga naman siya sa dahon-dahon na puyo. Dapat gitawag nagdahunan. Kamay ba nimo magbuot ra ba? Ayo ra pagbuot diha ka nagtan-aw ra ka. Og diri sa unahan lain na pong danggit. Dili maklaro sa video pero naay nagtago diha. Puksit. Kumbate na ni pang sabaw pare ko Lami kayo ng isda sa sinugba pero lami sad ni kayo kung matunog ka. Ug diri na po sa unahan nakakita ko gugita. Pwede rin ni dakpon mananapa pero para mas sure tirahin na lang basin makabuhi pa. Puksit pare ko kusuga ra bang mupilit ani murag imong kauban sa trabaho ba? Kusug kay mo pilit sa imong amo. Murag tagapagmana sa kumpanya ba? Sip-sip kayo. Naamoy kaila. I-mention ko no kung isog ka. Murahag octopus ning mananapa. Kusgan kayo hasta pa na iyang naarsa. Diri ato sang gihatag atong mga kuha ni pare ko Jizim kay siyang gada sa tuhugan. Ug pagtan-aw pod ako sa iyang mga kuha. Sus daghan ako gita dako pa jud kayo ang kitong. Wala day mi nagkauban ni pare ko Minggoy kay nagkawatak-watak mi para mas daghag kuha. Ug diri nagpakita na pod si Beshi. Grabe ra bakalaan Mao ni walo-walo pare ko mo say snake na siya. Ingon sila kung mapaakaan kani. 8 ka segundo 8 ka minuto daw mo tala pa iyang la. Maong ni palayo na lang ta. Nakakuha day patag sa ang diri lami ara ba aning kinasuna. Kaso naginusara ra. Nindot unta to kung daghan ba. Og nitawas na may pare ko mauna ni tanan na makuha daghan-daghan na po ni kay daghan mami naman na mao nay kuha na mo ni pare ko Jijim, pare ko Tata ug ako gitapo ra ba. Salamat Lord sa grasya. Ako Jijim og nitawas na po ang usa ka uban ni pare ko Neri mao ni si Boss Coco. Kung daghan magani mi kuha dili gyud mi makalupig sa iyang kuha kinadak ang kubutan pare ko grabe wa gyud mi nakasalagma ani nakuha ra daw niya sa mabaw pagpadong niya saom misuway po ko gunit kung unsa gibugata. Grabe mga 4 ka kilo man ni pare ko si pare ko grabe dako 4 ka kilo. Mo ni kuha niya. Grabe champion Boss Coco. Ug nakailis na pare ko ni una ra may panghinaw-naw kay si Minggoy dugay kayo. Ug mausad ni iyang kuha pare ko medyo gamay-gamay ra kuha si pare ko Minggoy diri dito siya sa Lamlaw nya mingaw kuno kayo. Naa day mi karon sa balay ni Boss Eric. Ari ra man magluto ug giandaman day pod mi nilag bahalina. Stipon sa kadiha iti lagi kaw nya. Ug mausad day ni ang kuha ni pare ko Neri. Daghan-daghan pod dako-dako sad ang iyang nakuha ng kitong pare ko. Ug diri man ang gilain ng isda dadon para uli. Ug mausad ni ang para sa kinilaw, para sa tinuwa ug para sa sinugba. Ug well gahinlo sila sa isda. Kita pod anin para sa tagay. Dugay-dugay na pud ang wakain og bahalina ba. Grabe pod Biskaya lang tuba diri ug syempre ato sa tagayin sila. Basta ako gani ang tagay wala ni pugsanay ug wa say balibaray. Betot ni Joseph Abukay day no. Shot po no pero tungo ra man lagi na. Piyong-piyong man. Okay, magluto na ta pare ko Music Maestro. Amigong mga tunay bay kumusta sila? Bisag way mga tuyo bay kumustahon ka? Nag-iya-iya nagpakusgan talag sa na magabot kanunay na lang throwing ang atong mga sabot. Ana tungo sa nga pwede ba sa bado? Siya daw ang bahala silim nung sinako. Daling palipad ang uban kay naapay trabaho pero okay ra bay nakasabot ko. Asan ang uban bay gimingon ako katong mohilak mahubog sa mota to. Kung mag-in-English bay murag kano naasay tigtambag nga magminaro. Di kalikayan bay nga magbulag-bulag tuwan nas layo ang uban kay nilupad. Naay na si Manggay tungod nagpasagad wata mo kalimti bay sukad-sukad. Amigong mga tunay bay kumusta sila? Bisag way mga tuyo bay kumustahon ka? Nag-iya-iya nagpakusgan talag sa na magabot kanunay na lang throwing ang atong mga sabot. Ana tungo sa nga pwede ba sa bado? Siya daw ang bahala silim nung sinako. Daling palipad ang uban kay naapay trabaho pero okay ra bay nakasabot ko. Okay, naplastada na ang tanang pare ko ato sa panalanginan para ponpohon tagaan gihapon ang grasya sa kahitasan. Amen. Mga unta ninyo pare ko Idol no. Paikan ba? Wa! Tengah. Tatod. Murag kuan katong kuan nito. Marag balot.
Wah. Paet. Dagag kuan ka nang. Di mana kantilado sa una? Mana magkadong na yung low. Dan po daw. Bugikan ya kalas ite. Tanggag ko ba? Nang muli. May bayod na ulit. Katingan ang nay. Kisik-kisik agi pare koy. Ug kay man naman tagkaon, matik na parang bahali na diha pampahila sa kinaon. Wow.